murag imposible kayo. Kinsa man ko'y makalakaw sa tubig nga naa sa ibabaw. Pero lahi ni nga lakaw ibabaw sa tubig, mulakaw ka. Unsa nang water diha? Kana nga water, mao na ang direksyon ni Lord. Wa ko kahibaw unsa na nga water sa imong life. Unsa kana nga water? Supernatural. Tanaw nimo murag isura ni kay ang nature igsuon sa leading sa Ginoo, imposible yun na. Kay kung kaya na nimong buhaton, na dili na kamo sakpit ni Lord, di na ka magampo. Pag leading sa Ginoo, beyond your capacity, beyond your ability and talent or skills. Kanang butang igsuon nga gusto ipabuhat sa Ginoo nimo, murag di tanaw nimo di na ko ni kaya. Lisod kay ni buhaton. But kung imong i-challenge sa imong life, mamusunod ka sa direksyon sa Ginoo, makakita gyud kag milagro. Makakita gyud kag supernatural. Pag guided ka sa word, sa presence ni Lord, there is direction. Kumusangpit ako ug muduol kanimo, tupagon mo tanang pag-ampo ko.